Oplan bayarihan, purulah palingan. Anong kuan magmaestra parang nay napung nga balo magpaling kamot ko mag eskwela niya ka nang parang magpakatulo pod ko sa dito asamo ah. Gusto na ako kay kuan maestra para makatabang sa kuan ka nang mga bata para kabalo pod sila mo basa. Education is a basic human right, but for the majority of children in the Philippines, it is a privilege. This is especially true in the rural, poor, indigenous communities of Mindanao, where families confront the daily rigors of poverty, displacement, and landlessness. The long-standing crisis in education spurred service organizations and religious institutions to build and develop literacy and numeracy schools in Mindanao's Lumad and Peasant communities in an effort to augment and alleviate problems brought about by the government neglect in education sector. Ang ako ang gihandle ng mga bata grade 3. Lisod man mapasukan og maestra dito lisod mapasukan og kanang mga maestra nga naa diri sa Patag, moto nga gikuha ko nila sa RMP nga voluntary teacher. Then ang paano na mo gitudlan ang mga bata dito, gitudlan mo sila og kanang unsaon pagsulat. Dili pa man sila kay kabalo ginahan writing na mo sila, tapos di unsaon pagpabasa sila, unsaon pagpasabot ang kuan sa ila sa komunidad, nganong naingana sila para dili sila mayatak-yatakan lang sa mga tao. Mao na ang amo ang tumong para sa mga bata dito nga lumad. Amo silang gitudlan kung unsaon pod para makatabang sila sa silang mama o papa, sa ilang community. Maestra ko sa preschool dito sa Salumpungan, Tatano, Iganugon Community Learning Center. Kibali, ang akong pag-adto dito sa kakaservisyo tungod kay sila kulang sa mga teachers. Walay teacher nga musaka dito para mag-servisyo tungod sa kalayo. So, atong pagkahuman sa Bagyo, totally shutdown man gyud ang komunidad dito. So, ang mga dato dito, nag-invite sa mga kuan, kanang NGO, kung kinsay mo tabang. Ang una nakatabang dito, mao ang Barsa Mindanao, inubanan sa Royal Missionary of the Philippines, ug kanang isa ka Redemptorist. Isa na sila sa nagtabang aron nga mabuo ug balik ang eskwelahan. Rural communities in Davao del Norte, Compostela Valley, Davao Oriental, Agusan del Sur, Surigao del Sur, Bukidnon, North Cotabato and Sarangani provinces have been able to establish literacy and numeracy, early childhood education, primary, elementary, and secondary schools with the help and assistance of various institutions. On 2012, the Children's Rehabilitation Center documented 8 schools, both DepEd and alternative Lumad schools in Davao region alone, to have been subject to direct military attack in the form of military encampment in schools, setting up of detachments 5 to 50 meters within the school perimeter, actual threat, intimidation, and harassment of children, teachers, and the whole community. Mao nang nakabakit ni diri akay, nadulok ni si sundalo. Kanang diin tami magusto masudlan ang among komunidad og sundalo niya. Magpadayon raon tami mag-eskwela kung gusto mi ko dili maghuyo ang sundalo sa among eskwelahan, kung parang makapadayon mag-eskwela dito. Ah. Sayang mangud kung di mag-eskwelahan dito.
Kanang pag mag-usay po, maglipay-lipay kung unsa ikuan ni ma'am, kung di na siya magtingog, kung magasulti siya, maminaw mi o kanang usay po, kanang mandula po mi dito, kanang happy kayo mi. Pag-abot sa kanang sundalo, huwa namin nag-happy-happy. On July 2012, the Save Our School Network held a dialogue with the National Office of the Department of Education and House of Representatives Committee on Education to demand the stop of the military's policy in encamping in civilian communities, especially in schools. However, the violations continue to date, while the DepEd has yet to make a firm stand on this issue. Pareho man tagi serbisyuhan gobyerno. Unsa man ang gobyerno dai sa inyo ha? Abi na ko ang gobyerno is katawhan. Dito talag serbisyo. Pwede yung sa giharas man niyo ang mga tao. Wala man may mga armas, sir. Anong giingala man mi ninyo? Picture-picture ang pagid ko niyo. Karon mahadlok na noon kumukuan mo. Lakaw. Dati nagalakaw ko diya ako ra isa. Ah, mo na ra kasulti sa inyo ha bang. Karon ako dai inyo ha. Buan, sir. Sa mga inyo hang kalaki, picture-picturean ko ninyo o magkinaon sa ko, problema ninyo ni Kuan, Batchar o si Romare. Nara o, mama na mag-picture sa ko ah. Sa 25 day, dihagid sa sentro sa eskwilahan. Sa eskwilahan gud mismo sila ning abot. Alas 8 sa gabi eh, ning abot ang line grow, primerong grupo sa 25 day. Pagka 26 sa buntag, alas 6, alas 7, ning abot ang dugang pwersa sa 25 IB na 20 kataw at 26. Diha sila diretso gihapon sa eskwelahan. Kataog ma, kay gusto mi makigistorya unta sa ilahang CEO na si Romare. Apan kinsay ning sugat sa amua, atong isa ka sundalo nga nagpaila nga siya daw si Michael Sison. Wapun mi kay balo og tinuod bato niya nga pangalan kay wala siya naka-uniform isip sundalo. Anak ka si Michael. Isay tuyo day ninyo Sherman. Tamong CEO. Nalagi unta mi ihangyo sa inyo hang CEO sir. Nga kaning hangyo lang namo sa inyo ha unta sa inyo hang CEO nga kanang distansya mo. Distansya mo diri sa kuan among komunidad. Kung imo ang mahinumduman, niabot ang mga military sa dito sa side 4 January 25 hangtod 28 nag-occupy ilahang gi na sila ba sulod sa vicinity o sulod sa school premises nya kabalo man ta o kabalo man siguro na sila nga ginadili ang bisan kinsa nga armadong grupo labi na sa presensya sa mga bata o labi na sa panahon sa aktwal nga naay klase o sa panahon nga naa ato ang mga magtutudlo nagkanda og nagpahigayon og klase kapag lumanta nga bawal na bisan pa og walay klase sa ngalan nga eskwelahan na ginadili man na siguro gusto ron ako i-reiterate siguro kabalo ato ang mga sundaluhan ana sa Republic Act 7610 katong Special Protection on Children atong an act providing stronger deterrence and special protection on children against abuse, exploitation, and discrimination. Klaro man na dito sa Article 10. Sir, no? Mabitaw nga na ay campaign bisan ng Department of Education nga schools are zones of peace. No? Eskwelahan ay lugar ng kapayapaan. But pasabot, ginadiligid ang presensya sa armadong grupo. Pero padayon nga ginaviolate siya ba? Padayon nga ginaviolate. Gawa sa pag-violate sa maong balaod o gawa sa pag-violate sa maong mga existing protocols and standards kaning pag-haras sa ato ang mga magtutudlo. Katong harassment yun ba? Direct assault o direct harassment sa ato ang magtutudlo. Ngayon nga, ang mga teachers diha, wala man nakahuman. Mga NPA, mga kurakot. Ang sapa, kanang ang ilahang itudlo, ginatudlo, wala man na nilang itong tudloan na mga bata nga magbasa, magsulat, kung nasa libro o nasa curriculum, kundi ginatudloan nila nga magunitog armas. Para sa amua, sa administration sa school, directly nga, ano ba na ba, it's a direct insult o katong malicious nga accusation sa kabahinan ng eskwelahan. Mga magtutudlo good na ngalitahan sa ilahang panahon, sa ilahang kinabuhi, o diha sa pagservisyo sa pinakatuloy sa bukid para sa ato ang mga kay so unang lumay. Pero actually sir, hindi mo masagot sa pagsa ngayon kasi meron man akong commander din. Ay, commander orders.
and following instructions ng mga sundalo, sumusunod po kami sa batas ng pagkikidigma na inilinso nyo. No? Nilelekturan po kami niyan. Meron po kami mga rules of engagement. Meron po kami lectures regarding human rights. Meron po kami lectures regarding comprehensive agreement on respect for human rights and international humanitarian law. Nagkarin. Wow. Bilang company commander, I am responsible po sa lahat ng actions ng tropa. And this will result to my relief pag meron pong violations ng mga tropa. And also, kung meron pong mga tropa na nagbabailin, I am responsible for conducting investigation sa kanila. I am responsible for putting it into writing and immediate action. Kung kailangan i-discharge ang tropa o i-demote, gagawin namin. On 2013, the CRC has again documented more than 10 schools in Davao region to be under the same plight. Most of these are in Super Typhoon Pablo devastated areas, Compostela, Baganga, and Agusan del Sur. Since December 4, a campaign of civil society and grassroots focus network, Bulig Alang sa Mindanao or BALSA, launched the Rebuilding Lives Restoring Hope program, through which 24 schools managed by the Rural Missionaries of the Philippines or RMP and Mindanao Interfaith Services Foundation Incorporated or MISFI were rebuilt with the intense militarization of post-Pablo rehab sites. Communities, especially school children, fear that their rebuilding efforts will be undermined. This unabated and discriminate attack on alternative LUMAD schools and children will affect more than 2,000 school children served by RMP and MISFI in Regions 10, 11, and Region 12 alone. Klarong man na kaayo nga ang pag-encamp o pagpuyo sa mga military sa personnel sa Armed Forces of the Philippines sulod sa mga school campus o ano atong ginatawag og school vicinity usa kadako nga paglapas sa katungod sa ato ang mga estudyante sa ilahang katungod sa edukasyon nga luwas o layo sa kasamok. Cases ng military encampment natala gikan atong 2011, 2012 hantod karon, no? Karon tuiga 2014 nakita na obserbahan sa Save Our Schools Network nga nagkagrabe og nagkadaghan ang cases of military encampment diri sa Compostela Bali province, sa Davao Oriental og sa bisan diri sa Davao region og pipila ka region diya sa makilala North Cotabato. Daghan na og incident sa military encampment sa schools, sa barangay halls og bisan sa mga balay, sulod sa balay sa mga residente. To ang maobserbahan sa wala pa ang mga military diya sa komunidad, malinawon man nga nagpuyo ang mga tao, ang mga estudyante namo, malinawon man nga nakaeskwela nga gani 100% ang attendance. Pero sa dihang niabot ang mga military, yung gipanghadlok nga to ang mga ginikanan na nasa PTCA o pipila ka mga lider sa komunidad, wala na gyud mga eskwela. Gamay na lang gyud ang mga nang eskwela. Kadto na lang, adunay pipila nga na lang ang eskwela. Put pasabot nga ilahang presensya diha sulod sa eskwela, sulod sa komunidad, hulga siya sa seguridad o risgo siya sa ato ang sa katungod sa ato ang mga kabataan ug hulga sa seguridad sa mga tao nga nagpuyo diha sa community. While the genuine service institutions, with its meager resources, try to augment what the government has neglected to do for the majority of the rural poor children, the government's armed forces use their armed strength and the state's resources to oppress them. These schools and communities are sites targeted by huge mining concessions, other mineral extraction projects, and other pseudo-development projects. Panawagan nato no labi na sa Armed Forces of the Philippines ilalom sa 25th Infantry Battalion nga naa diri sa Compostela og sa 57th IB nga
katong immediately i-pull out ang ilahang mga tropa, mga elemento sa military na naasulod sa komunidad. No, kay gawas pa nga nakahatagid sila og kasamok sa ato ang mga kabataan. Dili sila magtarong og eskwela tungod kay nahadlok sila. Ang komunidad mismo magpanuko na sa ilahang pagpanikay-sikay sa ilahang area tungod kay naay pipila ka mga leader sa organisasyon sulod sa community nga ginapangita o padayon nga ginaharas, gina-interrogate, gina-intimidate sa ato ang mga kasundaluhan sa Armed Forces of the Philippines ilalom sa 10th Infantry Division o grispitohon ang katungod sa katauhan. No, mutamod sila sa kasabutan sa Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights and the International Humanitarian Law sa Karil o sa uban pang mga balaod nun o irespeto po nila ang komunidad nga padayon nga naningkamot magpatukod o magpabarog o iskwelahan tungod kay sa dugay nga panahon wala man gitubag sa gobyerno ang panawagan sa mga lumad nga pabarugan ng eskwelahan sa labi na sa naasa kabukiran tungod kay dili nila kaya. So na ang mga inisiyatiba sa mga people's organization o sa mga lumad organization nga magpatukod og ilahang kaugalingong eskwelahan nga ilaha unya sa dihang natukod na ang presensya ng gobyerno sa ilalom sa Armed Forces of the Philippines aron lugawon og samok-samoko nang ato ang mga kaigsuunan nga padayon nga nanginabuhi og katong nagpabarog og eskwelahan nakapatumaw og eskwelahan nga ilaha. Batokan! Ang pagsunod sa dagong pagbina! Batokan! Palayasong ang mga militar sa komunidad! Palayasong! Amana ng lupa ang ginto sa atin, alagaan niyo apo ang kanyang habilin. Ngunit nang dumating ang dayuhan, kanilang inangkin ang lupang yaman. Kung humukay ng yaman itong dayo, walang pagkabusog, hindi makontento, hindi sapat ang kabundukan, kanilang sinasagad ang ating yaman. Paano na ang gintong pamana? Sa kanila lamang mapupunta. Paano na ang anak ng lupa? Kung ang tanging mana ay luha. Lumang kalakaran, iilan ay sagana, hirap ang karamihan. Bawiin natin ang inagaw na pamana, tayo na ang aangkin sa biyaya ng lupa. Paano na